Mi-atubang na kagahapong adlawa October 14, 2025 atong Martes si kanhi House Speaker ug Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ng Independent Commission for Infrastructure kan ICI isip resource person sa imbestigasyon sa anomalosong flood control projects. Matod ni Romualdez, andam siya nga mo koopera sa mi-atubang sa imbestigasyon aron masayran ang kamatuoran. Diin na wala matud pa siya ginatago. Samtang giklaro ni Palace Press Officer ug Undersecretary Attorney Claire Castro nga magdepende gihapon sa Department of Justice kung DOJ kung ikonsidera nila si Romualdez isip state witness sa gapadayong investigasyon sa anomalosong flood control projects. Ato paminawon ang tipik sa pamahayag ni Attorney Claire Castro, Palace Press Officer. Depende po sa kanyang magiging salaysay at kung ano po ang kanyang mailalahad. At depende na po rin yan sa Department of Justice kung siya pa ay maituturing na isang state witness at ito naman po ay irerekomenda sa korte. So lahat po yan ay depende sa lahat ng mangyayari. So hindi pa po natin masasabi kung siya pwede maging state witness o hindi. Samtang mi palagsab si Congressman Paulo Pulong Duterte sa giingong paghimong state witness kang Romualdez nga iyang giingong quote-unquote biggest joke of the country. Sa statement ni Pulong, gi-question niya kung ano nga mahimong state witness ang tawo nga giingong nagapalag sa korupsyon sa flood control projects. Posible matud pa nga mag-imbento na sab og ilihis ang istorya aron sila maluwas sa maong irregularidad.